Pinasa bayaran sa Picastibo, sir. Ano? Limot mo Sa inyo doon to i-charge. Ano, sudah na gusto nga. Kay ila atos. Hindi po na pwede, sir. Dawa ka lang gusto. Sumpah. Ay, kay boss. Wala may kaila to. Ako sabi, gusto din ninyo diyan eh. Fruit Mania X Hillside Resto Grill, located at Barangay Cambanog, CEBU. Paggalangasa po ninyo di ay. Kinsa mo ko'y galangas-langas diya? Tumayok. Boss ay. Ay, pasingin mo nga. Tos, Darwin. Nya, limo mo na ako. Kung may plano. Dali eh. Ay, uy. Hey! Si Busoy. Si Busoy. Ano ka na, boss? Puta iya ka, ano? Dili mo kang agis bintana pagkapugungan din ninyo. Tara. Mao rin nag-iingon ninyo nga bagong open na Hillside Restaurant. Oh, mau na boss. Mao ba? Mga lamig na pagkaon ba? Oh, okay, let's go. Pamot, di ka ngablihan. Ang sulit, boss. Di man mabli, boss. Tanawan na. Di na kayo mamapasa? Oh, na-open lang. Oh, Good morning, sir. Welcome sa Hillside Resto Grill. Good. Umili mo. Akali ko ba sa biyo? Ayaw ka na piso. Silvio na po, si Sigrid Moraes, sa chicken. Malig. Since kay bosa nga nangangas kini mga proban. By the way, unsa day pinakalami niya nga pwede mo serve? Available na to sir na atong mga serve kay kuan na to fried chicken with drinks na siya sir tapos natay pork barbecue with rice and drinks and then natay lumpia and egg with rice niya with drinks na siya sir. Sige, kanang tulo. Okay. Ako sa ihapa sa inyong order sir. Thank you. Salamat. Sold. O niya, basta man. Okay lang, nabusog naman wala. Gusto ka na mo order. Gusto mo na. Sir. Narap ang ibigay, sir. Ha? Ay, wala. Ito ba yung magkagay lang na order di ay? Wait sa... Uy! Idol! Uy! Idol! Alis. Alis. Kabantay ka na naka-dirty white nga naitawid. Dugay na kayo na tanang kumpari. Nani ka sa buta dito sa parkingan na siya. Bahala mo bayad ang tanan sa mong order. Sure ba sir? Sure, kaya man. Sir, tinugay na kayo ng suod na ako kumpari. Okay. Muni bahala na ba? Sige sir, ako na lang ang bawang mong sir. Worth it. Salamat sa mga food sir. Worth it kayo. Balik mo din Bayaran. Balik mo din sir. Lagi salamat kayo sir. Sige sir. Anya, saman. Ato na. Hoy, Dol! Ano sa menu na? Nahinay lang menu. Enjoy mo dia. Sige na, meron ka. Kisa mo dong? Kailan to mo dong? Idol lagi. Music karon pa na ako nga. Excuse me sir. Sir, na yung mga sir. Music asar ta maabot na ka. Musapit na to kay. Salamat eh. Sir. Ano mo na request? Ano mo na so? Kiruan mo nga anta. Lupig man. Lupig juga boss. A few inches later. Nya. Busog na mo. Excuse me sir. Sir, ano yung bill kayo 4,800? Lakad na ko ni sir. Apil mo na siya sa bayaran na itong sa Picas Table. Yan na siya ka, kumpari daw, ano yung nakaputi. Kung nakitawil sa liot. Atong nagtawag ni mo, response ganito to.
Ha? Yung kakailang ko? Hindi ako nakatawid mo. Saan? Bilang ganun ba? Ako ba yan eh? Hindi, ay sir, wait sir. Ang among i-order sir, kato naman kuhan sir, pansit o katong... Hindi yan ang mga ka. Istorya na doon mo sa parking ka to. Yan ang daw siya sa parking. Istorya mo. May kaya din mo bayad kung si kaunon nila. Kasi may kabayad sa bayad. Pero siya di ba sa di niya nga bayaran kay na negosyo problema yung tao diri. Okay lang, pero no. Adong, yung song to do. Okay lang, adong. Ginambog ka ganyan, kailan mo. Ito mo nagpupuan, kailangan mo ito. Yung nagay kong Boss, Kani minimum. yan, siya may mubayad na to kay. Siya may ni kamay ito. Ikaw may ni Mang kamay bayad ito. na. Unsa man eh? Dili Mayo. sir eh. Mayo anak, mayo pin ba? Siya may nagkuha na to na isa-isa yung ano, kaila daw siya. Sige, ako kaila. Sana may. Anong kailangan kong gawin? Ikaw ang hinamahal ko. Kayo. Natadata, God. Ayaw, hila ko lang. Natadata. Wop, unta nalingaw ra mo to mga amigos. So unsa pa man yung dugayan ali na mo diri sa Fruit Mania X Hillside Resto Grill. Located din siya sa Barangay Cambanog. Mga amigos, barato na og lami pa jud. Yung ganahan mong pabugnaw mga amigos. Oh, matik na pud na diri sa pa man inyong dugayan ay naunsa nagdown ta. So salamat dai ni Busing sa pag-invite na mo og ni Cap. Cap, salamat kay ninyo. So usa ta magpadayon mga amigos nasa koy plailan nyo. Gaming up mao ni siya. Dinyo ang 1xBet. Ang 1xBet ay usan ni siya kaduha nga makakwarta ka. Ang link ani nara sa comment section. Sa paman yung giwat, pag-register na mo og fill-up na diya tanan, ya gamita ang promo code nga dumanhog. Og diri mga amigos, pwede ka makakuha og 7,000 up bonus sa kinaungnan nimong cash in. Kung ganahan mo top up mga amigos, aw pwede diri ang e-wallet pareha ng GCash at bank. Ya diri mga amigos, daghan ni siya dula nga pwede nimong pilian. Ya kung daghan na kag daog, aw pwede na nimo i-withdraw sa GCash at banks. Ingala ra na kadali mga amigos. So, unsa pa man yung gipabot, download na. Oh, download na lagi mo ato mga amigos. So karon ato nang i-shoutout ang nagpa-shoutout mga amigos. So mao ni sila. So shoutout to Team Dive Love, Paddy 5 star, IDDR from Chrysler James Paddy Abinido, og shoutout ni Christine Claire Tatardilo og ni Maris Subang Charis Paran, Adrian De Los Santos, Ronelo Lazaraga, Jeffrey Alpasione Torres og ni John Paul Licaros og ni Jeffrey Cordela. Shout out sa moro to mga amigos. Kita kits sunod video. Thank you and God bless us all.